Ban Mike, nakoy dala nimo. Uy, stricto. Para lang nasa mga anak. Oh, sige mga anak. Uy mo ha. Hadlok sila. Hello. Si napaka. Ikaw. Sige. Gusto nila oh. Nagiluganay na. Nagiluganay na noon. Nahanay sila sa balot. Napaka? Napa sir. Naami diri karon sa New Israel diri sa Makilala. Isa sa tuyo namo suroy sa kuan sa mga unggoy. So check namo kung kuan ba pwede ba namo matagaan og mga pagkaon mangutana namin sa mga caretaker. Okay? So di lang tao atong tabangan. Try nato tabang pud sa kuan mga unggoy. Bisa asa na unggoy diri ano nyo Israel di ay so now na may mga unggoy sa kuan sa area so ma-enjoy mo diri mangutana tag unsay pwede nato mahatag unsay pamaagi nga makasulod sila ang kuan sa ilang area. May buntag unsay sistema diri ma'am para makasulod entrance. Ano dali sir, logbook lang sa tabi. Tapos ano lang, mga ilang may gamayng donation para so pwede makapa hatag pagkaon gamay sa mga unggoy. Kasi pagkaon nila. Pwede sir. Biskuit ba? Namboy maning nga hilo dali sir. Mani sir. Nakabaligya. Opo, tag 10. Tapos na ubanan jud ka og tour guide sir. Tour guide kay para mo assist sa imo sir kay basig paakon ka sa unggoy. Daghan man unggoy no. Yo po dara sir oh. Tapos ang tour guide sir is kinasing-kasing lang nga paghatag nimo sa iya hapon. So diri kinahanglan ko diri magkuan. Opo, logbook po dara sir. Sige. Okay. Asa ka pa yung pagkaon? Kasi mo manin mo. Sir, tag 10. Tag 10 ang isa. Opo. Mo rin ang kaunon? Opo, maning nga hilo sir. Dito po. Pitaka sir. Ay, ang pitaka wala. Maibot sir. Ayay ka. Assistant ka. Bantayan ang pitaka. Ay, perkilas na mga magilig. Ay, manguha. So, Akan na ba nila? ayay ka. So, pagkauno na to guan. Mani. Ato ipakaon sa unggoy. So, try na to guan. So, siya akong tour guide, si ma'am. Kasi pangalan niyo, ma'am? Cindy, sir. Cindy. Si ma'am Cindy ako ang tour guide. Siya ang mo-assist ako dito sa unggoy. Nga maghatag mi pagkaon. Mani. Kaya mo daw ingon nila, may pwede pakaon. Pwede nang sulod diri sir. Ito mo sir mag-page. Asa ang mga unggoy? Sabi niya to ka, ma'am. Ikaw lang hatag? Yes, sir. Ikaw lang hatag? Sir, ikaw, sir. Sige, para hatag ka. maka-feel po kag maka-feel po mi hatag mi sa unggoy. Para maka-feel na mo kung sa'y kuhaan. Sir, tara, sir. Kanang daghan. Manduulan na sila, sir. Manduulan na sila. Sige daw. So na ang mga unggoy ay mga busog siguro ni. Tawago lang natukban sir. Tawago na to. Ingat lang sir. Oh, sige. Sa imo ang sir, naiban mangilog sir. Tara sir, magkuha na sir. Sa entrance. Tara. Ano, agyan na sir. Sa kamot. Kasi magkamot, sir. Wala naman ang kwaon, sir. Gusto niya nakabalot. Ay, mauba. Sikuha na siya. Stricto. Wala, sige, nakabalot niya sir. Nakabalot yan gusto. Wala mo siya, dagan kay diri sir. Mo nang nakabalot yan. Oy. Gusto niya nakabalot. Gusto niya nakabalot. Yeah. Ito. Ay, gusto niya nakabalot. Sige. Napoy mga turista diri maliban sa ako gusto po sila mo tanaw diri sa New Israel sakop sa Makilala ma'am no? Yes ma'am. Sakop sa Makilala. So mo ni silang mga unggoy. Yes sir, sir. Damoy daw. Uy, very good. Kaon siya. Ni kaon siya og sa kuan sa mani. Kaon di kamoy. Sige. Kaya ko nang kuan. Kana jadi mo Gusto niya ako ang Kana jadi ako. Gusto niya buo. Kasi itong gamay sir.
Halo. Sudah po siya oh. Stricto lang. Ay lang kayo siya dugay sa iyang mata, sir. Ano man, suko? Yes, sir. Basta dugayon ni mo sa tutukan, sir. So kung dugayan tutukan, masuko. Yes, sir. Masuko daw kung dugayon pagtutok sa iyong mata. Stricto. Sige. Wait! Tapos ako ano ba no? Nandula pa sila, sir. Ay, mo ba? Nangilog siya sa kabalot. Gusto niya balot. Sige, taga na to balot. Taga na to isa kabalot sila. Tagay lang isa kabalot. Ay, isa kabalot. Gusto niya isa kabalot. Di. May balot. Mayoy, butang na ako maya. Sa kabalot mo ha. Gusto niya isa kabalot. Ayaw pa rin siya. Di. Gusto mo isa kabalot. Di ako. Tugoy yun, sa kabalot si Diyang gusto. Uy, kuratan man ta. Kuratan man ta. Buhian niyang nakuhaan Iya, ako yan niya. eh. Hoy! Hello, Moy. Kaya mo si ano, katong si Husing nga vlogger. Opo, taga Lagi. diri mo po siya. Taga diri to. Yes, sir. Taga diri dito. Taga diri yung diri. Ayan, ginikanan. Ingat ang sir. Sige. Opo. Kaya isa, wala. Sugot to. Isa. Madlock sila sa dagko, sir. Ah, mahadlok sila sa dagko. Ulon dito, sir. Pangalan, pwede dolon. Pwede, sir. Basta mauban lang ka kay basi. Moy. Muna lang leader, sir. Asa? Sir. Asa? Ulang na kay sir. Muna. Wala, isi pangalan niya. Mike, sir. Mike. Ay. Nakoy dala nimo, Mike. Mao daw ning leader nila ha. Si pinakatigulang si Mike. Mike the Ford. Oh, siya ang leader. Daghan kasi mga kauban. Mike, nakoy dala nimo. Uy, stricto. Para lang nasa mga anak. Oh, si mga anak. Oh, imo ha. Madlock sila. Hello. Si napaka. Ikaw. Sige. Gusto nila oh. Nagiluganay sila. Nagiluganay na noon. Nahanay sila sa balot. Napaka. Napa, sir? Tinapa ni Saka. Hello. Nakoy pasalubong nimo. Nara, sir. Sige, sisilang ka niya. Hello, Moy. Napasalubong. Napa, sir. Salubong mo yo. Dara oh. Nakita niyo akong video, Katabang Reel. Katabang Reel ang pangalan sa akong page. Oo. Kita ninyo ni sila. Imo na. Okay. Lupay kayo na sila, sir. Lupay na. Kalagsaran na sila ka. Mo ba? Kung tingpanahon, tingpaon, sir. Kaya unyaran na sila makakaon. Once a day lang pagkaon? Sir? Kaya isa lang ka busy sa kadlaw? Tagabuntag, sir. Tapos Ay, mo mabusog ba? mo sila kay ang bisita. Nag-aadto man taga-adlaw jud. Ah, diri. Opo. Na bisita. Ano lang, sir? Maunyara sila makakaon kung mabusog na tong dagko, sir. Ilog. Magpadaplin raman ang gagmay. Ay, mo ba? Unyara sila muduol Makakaon kung sila kung kuan. mag-awa na tong dagko, sir. Kana Nikis ba yan siya? Niki sa kuan kamera. Na siya unsa ka to. Nikis siya. Hello. Tapos, sir. Sige. Nalok din siya. Yan look niya sa kamera. Siya unsa ka to. Hello. Ah, nigunit. Hello. Ila, ay, nigunit sa kamera. Yan ang ilogon, sir. Gani dalon dito sa kuan kahoy. Sige. Okay. Salamat. Salamat. So kani maliban sa donation mo na akong kulang. Opo. Tama ba? Oo. Salamat, sir. Kababaw ta. So kani nga mga kahoy ang ilang area. Diya sila magkat-kat-kat oh. Diya sila magkat-kat-kat aning kahoy. So kung may mga bisita tawagon lang sila, diha sila manaog sila ng mga kahoy. So mangnaog sila, sugas agi sila diha oh, madalan. Okay. So New Israel. Sige, magir ako dito. New Israel. So kanapon sila, mga bisita na sila. O taga-lahi nga lugar, bisita diri sa mga unggoy. Diri sa makilala nga side ganing kuan. Sa morning entrance padulong sa ning dalan padulong sa kuan? Yes, sir. Mount Apo? Yes, sir. Okay, kani dalan day padulong ni sa Mount Apo. So unang magihan nimo kaninyo Israel kani. So usa ka makadtong Mount Apo, ma-enjoy sa nimo ang kuan, ang mga unggoy nga diha sa mga kahoy. Sige.
Ma'am, magsuloy ko ma'am, dapat kong balay diyan ma'am. Dapat matawag na. Ay, maa. Pwede ta, buta dito. No. Tapos Sige. Naapod mga bisita, maliban sa mo mga bisita, mga dayo, nahatag po ng mga kuan pagkaon sa unggoy. So number 1 attraction diri ang unggoy. Ma-enjoy ninyo diri sa kuan New Israel. Ay may. ilang po na sila. Oh, si Dave, picture siya. Ken. Oh, Ala kay nagtapok na yun sila. Wow. Oo. May mga anak nila gagmayo. Na sila gagawin. Ako na pod. Makapatapok sila. Aboy, ayaw ko ginapin Bit-bit niya. yung anak. Toy ha. Yung anak. Inahanto niya. Opo. Moy moy. Color. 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 Dili yan eh. Dini pwede sa imo. Ay! Kayong rin may kuhan iladlong. Gaya yung Sige lang. Ginita, giraw mo na ako. Dito ta. So, man pa. Ilang leader sir. ay dali. Si Mike. So, mo nilang leader. Yan lang si Mike. Oo, si Mike. So, mo nilang kuhan diri kadlukan. Mike, hello. Huwag ka na siya magpa-picture sir. Ha? Hawa? Kayo. Dito kayo. TikTok kayo. Kat mga tao mga balay. Okay, di po na naman labot sa paano. Sulod na sa balay. Nang sila alam yung ba sir? Pwede na sulod. Bili ka sulod na. Nang mga balay dire. Puro sirado. Hasta pa kasinsilyo. So pagawas nami. Na-enjoy na mo na ako ang kuan, panghatag sa unggoy. Ma'am, dugang na lang ako ni sa imo ha. Kung kuan maliban sa money. Oo. Salamat sa imo ha. Salamat kanina. Ma'am, okay na ko, salamat. Oo, salamat. So, human ako, nakahatag na og donation para sa mga unggoy. At the same time magpakaon ta og mani sila ha. Na-enjoy nila, na-enjoy pud na ako. Lingaw kayo. So, okay, salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod na itong mga video.